Temporaryo mahunong na usab ang COVID-19 vaccination sa Lapu-Lapu City tungod sa pipilak ka mga kakulian. Gipanglantawan hinuon nga makasugod na og pagpamakuna ang dakbayan gamit ang Pfizer vaccine karong simanaha. Si Luan Merondina sa report. Niadtong hinapos nga bahin pa sa buwan sa Mayo, nagpa-register online si Noli Tuba ug ang iyang mga kauban sa trabaho aron mabakunahan apan nang hinunga-tunga na lang sa buwan sa Hunyo. Wala pa siya nadawat nga text message sa schedule sa iyang bakuna. Busa personal na lang niyang gisusi ang vaccination center sa Barangay Agos. It turns out nga lahi naman daw po daw ilang policy karon. Lahi po daw last week. So karon we really have to wait for the text message for the schedule. Gipasabot sa registration and verification in charge sa Barangay Agos nga adunay gamayng backlog. Apan mo accommodate man gihapon sila waiting list kung adunay mga no-show karong adlaw. Katong link before is wala man gud to siya scheduler. Dili pa ta makakuan adto og schedule. Unlike sa bag-o karon nga link nga gipagamit na nga naa na joy naka-assign nga moy mo send sa ila for their specific schedule. Sa Barangay Gunob, gipang-accommodate usab ang naa sa mga waiting list kay ubay-ubay sa mga nakaschedule nga bakunahan karong adlaw ang wa motunga. We are still waiting for those 250 nga moabot karon, but wala pa man gyud. It's almost 10 o'clock, so gi-open na namo ang among waiting list. But this waiting list is only para lang gyud karong adlaw. If moabot to ang katong scheduled nga patients late in the afternoon, katong nauban nga naka-waiting list man, null and void na to siya. Apan gikonpermar ni Attorney James Saison, deputy sa Local Vaccination Operations Center, nga 500 doses lang sa Sinovac vaccines ang naabot nga supply para sa duha ka mga vaccination centers karong adlaw. Matod sa Local Vaccination Operations Center nga kutob karong adlaw na lang ang supply sa ilahang bakuna. Ug hayan karong hapon masayran kung aduna pa bay dugang supply sa bakuna nga maabot. Ug kung wala, mapugos una sila sa temporaryong pagpasira sa duha ka mga vaccination centers sa Dakbayan. Temporarily, ato asa siyang i-close temporarily until we receive additional allocation sa other vaccines. No? Hopefully, na may mga kuha na what we were told na ay available, but ilang gihatag dito sa kanang mga lagyo ba nga dili ka accommodate ang Pfizer. But there's bulk coming of other vaccines. So once makadawat og additional allocation, we will open our satellite again. Gipasabot usab ni Saison nga posibleng masibog usab ngadto sa Miyerkules ang pagsugod na sa pagpamakuna gamit ang Pfizer vaccine. Niadtong milabayng Huwebes pa sa gabii, naabot ang 11,000 doses sa Pfizer vaccine nga allocation sa Dakbayan. Apan tungod kay wa pa kini diluent og syringe, hinungdan nga maangan-angan ang schedule. Gani niadtong Biyernes pa usab na andam ang Hoops Dome alang sa Pfizer vaccination. Ang problema man gud if mapalita on our own, basin unya og kanang naatay wastage ba kay dili mao ang ato ang gamiton nga syringe. So might as well huwat na lang gid ta sa atong ihatag gid sa DOH. Ang hopeful lang ta nga mahatag na to by tomorrow so we can start the rollout sa ato ang vaccines by Wednesday. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.